Grabe po siya ng labang ang sikat ng pagkapilagatan pati. Ano ba day, manglabang itago? Huwag itago. Tagtag sa paghanger. May kinasunod ito guys ba? Ang tawag sa mga tampayak. Ang butag kamunggay. Ay, hindi mag. Ipangita na rin ba ka ni hi guys? Ito. Hi guys! Ito, no? Morning guys! Sabi nilag na ito na ka sa ibang bansa, ma. Di ba nila? Ay ko dire. Muna yung butang kamunggay. Dagko ka siya. Ang gipalit kahapon din. Karoon na naman lutuan. Kaya malaming ba? Manggawa sa mga balas-balas na kinaon. Oh, buhay pa oh. Oh. Hi guys! Morning! Kita ba kag-asa na ka? Nga-abroad ba kuno ka? Dara ko! Tingnan ako. Di lang ko pirmi magpakita ninyo kay nako'y trabaho. Ano ka? Opisina? Thank you ninyo. Nanatong pasinti guys oh. Maligo na ko na siya. Hey guys, nagabuntag, maligo sa ako. Itong pasinti. Kamusta magkusinero? Oh, okay gyapon. Okay kayo. Okay pa sa alright. Maligo sa ako guys. Ikaw na kaya pit naman ito. Ligo na ka. Itong mata ng pasinti guys. Pagdalaling ko ramin kay ay dugay baro. Oh. Hindi ko dali rin po sa maligo. Hindi ba nga nang unang malingkod. Tayo lang. Pag-minutes sa maligo. Kaning luto ang guys, eh, naligo na ito pasinti. Natong pasinti. Naligo na. Lasang kinason. Lasang kinason kita yan. Pagkaw na. Nakandam na yung pagkaw, Andre. Pagkaw na. Namugnaw ang kanunawang gipabugnaw daan. Nasamot na kabugnaw. Ito na guys, oh. Oh, nanganga na sila. Dagkumlig sulod yan sa ganun. Ano? Tangan na ako ng kamunggay. Sabaw pa lang daan, no? Sustansya na kulor pa lang daan sabaw. Mahaw na mo siya guys. Mga tagay. Ayun na. Okay, mamahaw na ta. Hi guys, majang buntag ni jung tanan, presko na ko. Mano ko kan guys, ligo, presko na paghang samad. Inom takuan Yakult, pinanglan mag-inom og Yakult, patay sodang tiyan. Anong duha? Anong duha pa? Basta tuwa rin na. Ano na lang ba? Pwede naman usap. Hanggang kuan guys, hanggang ka ng supporter santi dyan. Para si dyan gibabaw sa kuan, sa nina. Ano gipa kuan, ilaom. Gapon kay haraman tong gipa ilaom. Diyan murag init man. Huwag mong gipa ilaom sa kuan, sa nina. Mahal ka guys. Sige na. Yakult everyday. Salamat sa nag-sponsor daning Yakult. Halima mamahaw na tama. Unsa ni pa? Samatis. Isang peso. Manggut. Isang pis.
Mamahaw ta guys. Mamahaw ta. Suman. Uy, Uy, nabukad ang man. dagkaday unod. Bayang. Tambayan po sila. Yan dali ni guys. Mahal ra ba ni sa restaurant? Mahaw ta guys. Mamahaw ta guys. Pila siya sa vlog guys. Kaya busy mo sa iyang grocery. Sige naman siya dito. Lingkod, sig TikTok. Awa, gani ko guys. Tawa ko sa tindahan guys. Tindahan lagi. Magdiglingkod guys. Habi ng, Hindi ko makita ninyo sa ilang vlog. Ano na yung trabaho? habi ng mga viewers, kung abroad na ka, mag-asara ka. Naara ko guys. Naara ko tabi-tabi. Gimingaw sila nimo. Basic bantay dyan tindahan. Basic pagtanaw TikTok. Busy, di ka mo busy sa tindahan, busy sa TikTok. Aligri ka ni TikTok no. Wow. Magkatawa ko. Ngayon ka lang kung ano lang ba. Tigulang na binyo. Magkatawa yung ko. Ipilas mo. Alam. Ang kahigas, na-in love siya. Nye. Basta ikaw madugang TikTok, makita ka siya pa na. Hahatag ka. Ngayon sa bago ka nung dahil ka ng kuhan. Kanang Twitter tuloy. Nangka ka. Murag Muslim nagkanta dahil. Nakanta ha. Ano siya nga kanta? Kanang ito nga kanto. Yan sa Twitter. Sample sa, sample para makabaw mo. Sample. Lagi na lang sa isip ko. Ano ba? Naganto dyan yung katawa. Maganda na permi lang madundan, balik-balik. Oh, magbalik na kanta. Pag TikTok, madugay ganyan, mag-TikTok na ganyan. Ikatawa sa kitunan tiyan. Pagtanawa ba yan kay basig magkakaon to sa buong. Sigong. Kinaon niya. Kanang katag gamay kay nga puwa. Pagkaon nila. Oh, ang pagkaon tanawag yun. Ay pagkakaon ha. Hey guys, sa maraming pumahaw, oras na po para mag-inom o vitamins. Ang tambaw, dyan na pang alas 10. 10 p.m. o 10 a.m. Maraming mga manok, parang kaliwaros. Duha ni guys na vitamins. Pero sulpit ni rin, nagkaning isa, apibol. Ako sa tong Pag-inom na po vitamins. ipuson tong mga kinanan. Puson ta sa atong kinanan. Meron hugasan. Ano sa mga unggoy. Sobra sakloban. Muna ang trabaho guys. Ikaw magkaon, hugas. Manglimpyo. Na hayayang kinabuhi. Kay igor mo kaon, mulakaw, mamasayro karon. Ala na. Malupit. Muna ang kuan. Sang limpyo na tong ay ko, inita. Membro na ta sa kuan guys, inatay. Huwag sa tag na to. Pero maka trabaho ng putaglain. Ay, tag ako ding irog-iring di ay. Opo mo dito, opo yung pumahaw. Muring pangit si Mingkoy. Mingkoy! Muring nang si Mingkoy. Huwag pa ka na Mingkoy. Muring nanguhit ka na. Imong sudan Mingkoy, maka-arthritis. Muna yung sudan, maka-arthritis. Kaon ka? Puro ni maka-arthritis. Kanon na to atong animal. Mingkoy, pinobre ra atong pagkaon ron Mingkoy ha. Kinahanglan masabtan nimo ang sitwasyon. Magtiis ka panik, ang ulam nimo kay maka-arthritis. Tiisan mo yan. Arthritis ka na kay munggus. Ma-hire naman ko sa imong bansa mag-apply ko sa imong applyan sir. Tanan,
welding, electrical, laba, loto. Tanan namang skill na ka. Kuya, wang gihatag sa Ginoo nga abilidad na ko ba? Lakas. Ang gihatag Ginoo ba? Yung lakas o lakas ng loob. Doktor pa, nurse pa, kuan pa, kanang magtupag-merkado, anan. Hindi kaya rin, hindi na akong kaya. Nalampasan ako ang iyang kakayanan. Naman ka, matupog palingki. Magluto pa. Uman, kanon sila, magtambal pa sayang samad, mag-dressing, liguman, magasa po plato, hingong plato, nilaburon, manglaba, anan. Pertite. Pero nalingaw na po sa akong trabaho. Yung trabaho ba? Ini trabaho tuwa dito, tuwa diri. May trabaho hindi kakabalo. Sa makaron, nagugas tag plato. Ini taon-taon, manilhig na pod. Sus, Ginoo ko. Tabangi. Katawag mo ta Ginoo. Katawag mo ta Ginoo. Tabangin taong Ginoo na tagaan patag lakas para sa mga lakas ng loob para sa mga trabahoon ba. Sayo pagmata mo pagtutugawak sa manok wala na. Bago na. Kay magluto na dong. Kaya na presidente. Kaya rin na ko may mong nanay tatay. Kaya tayo. Nanay tatay. Giatay ang gawas. Nanay tatay man. Kapag kalimay na lang sa una, doon may ito. Nawa? Nanay Plato, tatay. laba. Doon may ito mo. Nanay tatay. Giatay. Inana sa din papa. Pero malingaw rin mo ba? Hindi na mo nunaw ng trabaho ba? Hindi mo lang nunaw na para sa iyong pamilya. May drama. Kinitanan para sa mong pamilya. Para di mahirapan. Ito, tinan mo ng kapoy ko. Tita ng kapoy. Gagabi, katubra na. Igmata niyo. Balag kapoy na po. Basta gagabi, matubra ka. Ay, gano'n na ng kapoy. Basta yung kagabi, yung kahuay. Pero kabuntag, kapoy naman po. Toy lang kagabi. Sabang tubig. Pasensya na guys, kaya ang video tayo. Wara ba na yung edit guys? Diretso na ba na? Pinaut na, basab ka ninyo ang kanan. So, manam ni guys. Proceed na po ito sa lain natong trabaho. Okay. Okay pa sa alright. Human ang trabaho ni Dodong. Imo tag pang kuan din guys pang timo. Kamuti ito. Kamuti. Kamugasan kaya ron. Limpyo kaya dagang lapo. Ayun. Tanga tog saging guys. Tanga na tog saging na patkabok na hinog. O, sa pila tugtungan. Ha? Ay pangtino na. Naninaniti mo guys kaysa mga pan. May kay napani makuha ang vitamins. Salam mga ka guys. Ini ako pakawin guys so saging. Jadi mga guys kaya nagpahangin. Hi guys. Nakakawan guys. Saging. Jagang tubig guys na icon guys.
Limonsito. Nabarag ko limonsito. Lemon manuntan. Diyan na may daghang limonsito di nga bunga. Yung panitan guys. Yan. Urot ni mo na eh. Huwag ko man gani. Takalanggot suot sang salina ganiha. Baliktad. Bali dito di ay. Bali. I'm sorry, my love. Baku kabaw, bali di ay kadto. Daghan mo nga na saging. Ikaw ma pagtimo ma. Naman. Tay kamote dito, maalang Kamote ka ang saging saging, kaya ah. hindi mo sakit yung kuto-kuto. Kamote dito. Inya na kayo magtusto pag Kamuting agutingon. Kalami sa saging ang katamis. Ngayon ta guys. Siya ro din madaling lagsik guys na atiman kaya. Nagsit man ko. Lagsik na yung tinai ko kung lagsik. Ako magkamad pag sinalon. Tinay ko. Ay tinay. Tinay di ay. Oo. Hindi na. Sakit na ba dyan? Kaya dyan yung katawa. Sang itang tangagang kuan guys. Kanang sentaw na na. Binder kay. Grabe man ka dyan kainit. Murag din mo ko makaginhawa. Dinangit ko ni mama. Yung tinay. Yung tinay ninyo ha. So, di natin mo eh. Di pa pag mga upak talaga ito. Di makatubig. Di pa naman. Kapat ka to, 5 ka to, di sa mo. Di pa kayo na tanto na kuwan. Grabe. Sa muli ho. Sira ko ingani di ay. Lalim din na. Naulit din na daling at sa ilaw. Tinay. Hindi na dayon maalim mo. 6 months. Dusaon. Anak. Doktor ka, doktor ningon. Sige mabutang tuig ma. Balina na ko dani. Kasi din ako mo arang sa baril ipadayot. Sayo ka naman, parang buyo. Pagkaunpud. Kung may sige pa ka sila di mga Busog ko. pagkaunpud. Dito. Bala mo. Bala mo. Mo mga kamukhaan ka kay mura bang niyog tanan. Wala ka magana ko na. Ay mataglawas. Mukhaan. Bali ang sinila. Takalog suot ganina. Bali mo gusto ganina. Asa degtag di ay. Kari mo gudmoy. Wag ka ni mong gudmoy likod. Ani? Baliktaran mo guna. Kaya pagpalit na ko anak, sir, baliktaran na sira. Saka mo ka. Tata. Takalog suot. May panty wala ba nila? Kamuting kahoy. Kaon ba? Ilang ko kay busog ko. Ano nila minati mo? Isa magsikaw upan. Muli to itong ko anak ko nung dito. Hindi pa ko mabugid magsira ko ingani. Mabuang siguro ko madugay. 6 months pa bito na Sira pag ingani, magsigling ko dahil pakanin, dahil pamirindangan, dahil Hindi ka. Malimos. mabuang ko ka. Nitiman gani ka. Makabuang iway buhatin. Ano ko buwang? Ato na lang ko sa merkado, maglatag na lang ko dito mabalik dyan, isa-isa. Kaysa magsigira, ingani nga. Mo maghapon, magsigira maghapon lingko dito. Aling ka kamote. At least nga magsikog lingko dito na pag yato Mangupra kong kamote sa bukid. Dito rin maglatag. Subot. Magsigira gingani. Grabe po siya ng labang ang sikat ng pagkakilagatan pati. Yung vlog hapon. Ano ba day manglabang itago? Huwag itago. Tagtag sa paghanger. Pagkita ko yung magyapin kong panti. Mo munggutoy na kasikat. Alala. Ano?
Buti yung nagbindir, yung katawan ng gusto ganun no. Hindi benda na. Hindi, ara-ara kainit ka, di ko makaginawa. Yung katawa god. Di ako bulat-bulat ang mga panty. Pero may ilan nang yung panty na mga color. Yaw. Color coding. Ba't bali yung sinilas? Hindi na. Ito, pares oh. Sabi ko kakaibang special na imong ipa-snack na ako. Ano yung special? Madaling dyan special na ipa-snack na ako guys. Bawal na mga Diyos mga tubig ra. Sa kalamansi oh. Gusto ko mukhaw kag yogurt na yogurt. Dugay na ko. Ano ko to? Kaon po. Kaon prutas ba? Yogurt ang kaon. Bakit na? Adoro ko sa sarap. Lang. Sabali mo pangit, uy. Kadugasan ni natiman. Kasi kadugasan pagkawan ni mo pa, mag-iwag sa pagkahan madugay. Ganun ang kamuti. Hindi mo na na. Hindi naman ko. Ganun yun ang kamuti dito. Napinahambungan doon ito. Kasi pagsabi. Bak na ko din na pinamaak diri. Ano ba ni? Naging amigas na yung mga itlog. Sobra siguro ng katamis. Sobra galing katamis ng mga itlog. Kaya amigas. Hinuo ko panahon grabe ninita. Sino na mugana nila siligpan? Ay, nakapalit ng yogurt pa. Hindi ko ganahan. Lugin ko madugay. Tilaw. Tilaw sa gamay. Di lagi ko ano, pwede ko na ha. Nung magatilaw ka, Di ko. sige ka na lang kamati. Habon pa. Kon, sige na. Pagkitang mga magkasakit, huwag magkatiman. Sige. Ikaw ni. Butos sa buhok na yung mga kamuti. Saan siyo eh? Basta man ni mo putdan. Pabawal pa man. Di man. Yan lang yun. Ikaw na lang kung magupit, sino mo buhok ni Dura ba? Kailangan pagtagtag. Di pa lang magkalimango. Hindi mo naman mo sauna lagi mo lagi kung ikupitan. Hindi mo mao. Kantaguan guys, sugay. Mangga flavor. Ay na po na siya bakterya nila. Nestle. Hindi ko kung siya mga merinda na ha, kaningan magluto kag ang merinda. Saan din nagiluto ko tanan ako? Sabi mo kamote di ay. Mahal sa. Mamahaling merinda. Kung nagbinignit ba karo, nagbiko ba ka? Ano manignit? Duka mo ko eh. Dapa, ang gilapan to mga tuwalya rito. Gilapan na. Tulog ko tuwalya ang gilapan. Ang duha rin magamit. Ito kung bagong gilapan ni mo, ito yung gamitin. May nagkapalit nga ni pa. Luwag madugay. May duha ka prito rin.
Nga ni gyapon. Yogurt ay Yakult nila man. Yakult lang. Ayaw na ni. Kaya wag ka upat ka tuig, ug 5 ka tuig kung magingani. Tubig. Wala na doon yung kanila. Andar na po helicopter. Asang itang-tang at bindir guys kay ganyan lingkod na mapupudan. Bindir. Ay, Bindir. Lolo. bindir. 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 Asang itang-tang kay ganyan lingkod pa mapupo. Init man kadyo. Grinder. Kog sa kaw. Buka buka buka. Kaw. Aris ako na rin mag-lingkod. Ini kay katako. Hindi rin na nita sa gangko ko. Tukan mo kay na. Putlan man yung ate sa ospital. Pagputlan sa doktor. Bawal mo. Ini